Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Posumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabotstong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Mayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigya po niyo boss nga lagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayang makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Lunes o pizza 2 na. Buwan mahigala sa Hunyo tuig 2025. Straight to the point. Kunting paspasa mahigalas pagdagan sa mga adlaw, no? Paspas kayong pagdagan sa panahon mga sukin tigpaminaw. Pizza 2 na buwan sa Hunyo na, niya natas tunga-tunga as tuig indeken, no? Ikaunom nga buwan na mga kahigalaan, porbida. Perti kapaspas gyud mga sukin tigpaminaw. Tagantanig pagtagadro nga buntaga sa banuban mahigala nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Og pagsugod na sa rainy season, posibleng madeklarar sud ni ining simanaha. Straight to the point. Subay nini matod pas pag-asa nga dunay usang ngadto sa duha ka mga tropical cyclone. Posibleng mapurma sud ning buwan sa Hunyo og makasulod kini dinhi sa Pilipinas. Straight to the point. At anig pagtagad lubuntaga mahigala sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa pikas bahin 30 ka mga panimay na igo sa sunog kagahapon sa may Muslim compound, Lower Paradise 3, no? Lower Paradise 3 sa may Kinasang-an, Pardo. Straight to the point. Og kabomberuhan nag-imbestigar karon sa posibleng hinungdan sa sunog. Apil na niini ang istorya nga mga silingan nga tungod sa illegal nga koneksyon sa kuryente. Straight to the point. Kung mga illegal tapping mga higala, ha? Wire tapping sa mga sukit tigpaminaw porbida. Delikado, risgo kaayo mga kaigalaan sa sunog. Samtang sa pikas bahin adlawng Lunes naman sad mga suking tigpaminaw. Og unya kay adlawng Lunes sa mansad mga higala porbida. Ni anasad ta mga kagalaan ining sitwasyon karon nga magbantay na punta ini session sa provincial board. Yagi tala ni katawa-katawa mga higala. Karong hapon na sad regular session mga kagalaan sa atong Junta Provincial. Kuha naman, junto naman ron mga higala, no? So doon na patay pila ka Lunes. Ug karon nga Lunes atong apilon pagkwenta do na pay 5, no? Sa buwan sa Hunyo do nay 5 ka Lunes, ha? Nganong importante ning Lunes kay regular session sa provincial board. Magbantay ta mga higala kung di ba kalit o palabang o di ba ka iapil sa agenda pero idritso mga higala sa other matters ang 1.2 billion pesos. Karong hapon, another session mga kaigalaan, onya, mag-live na po ta ha. Atong hagiton mga higala o atong i-challenge ang atong Sugbonyos indeken, ha? Kining Sugbonyos, wala sila sa mga kaigalaan kay suguon naman po sila. So ang ato nga, kinini ang sa mga sessions diha sa provincial board, wa man, mingaw man, no? Pero session adto mga higalang Lunes, kay ilang gitabangan mga higala, gigang up nila si board member Jimbo Borgonya kay nganong nisulti mahigala nga dunay 1.2 billion nga ipalabang. Salamat kang board member Borgonya kay wa pa ni mosulti board member Borgonya di ta mahibaw nga dunay gisekreto lang og palabang. Certified as urgent pa. Yagi tala ni katawa-katawa mga sukitig paminaw.
So karong hapon magbantay na pud ta. Unya pag live na pud mo, kay lisod man kayo nga mag-live lang mo og inyong kulatahon si Tabangag Kulata mahigala in town si board member Borgonya. Nga kanang kang board member Borgonya igo ra man sa nisulti mga kaigalaan nga dunay 1.2 billion nga ipalabang, do na pay certified urgent pa. Dili sa ganahan mahigalang mahimong kabahin anang usa ka binuang nga pagpalabang sa maong kwarta. Straight to the point. Niini mahigalang manager nga si Gwen Garcia, manager sa probinsya, nga wa na isalig ang mga tao kay gipulihan na. Ang trust and confidence sa katawhan wa na. Ihatag na sa sunod nga gobernador. Straight to the point. Dako anang kwartaha 1.2 billion. Unya mga kaigalaan ang mga board members pod porbida, tagaan tanig pagtagad kay medyo nindot masantan-aon sa ila kay ngadto man tug pa ang kwarta. Ang sa infrastructure mga kaigalaan another 300,000. Tagaan sa panggasolina nga 300,000 pesos. Sa consultant mga higala dunay 420,000 nga budget kapin. Porbida mura mga kaigalaan og naglaway na ang uban. Karong buntaga ato tagag pagtagad unya bantayanan na po nato ni. Mag FB live ta Kay nasugdan naman ninyo nag FB live. Makaingon ang mga tao. Mag FB live lang dai mo kung inyo daing Tabangan o Kulatas Borgonya. Mag FB live kuno ta sa matag sesyon. Straight to the point. Pareha ba transparency ba? Pareha ba sa Cebu City government nga mag live mga higala og kini ang Cebu City Council every time nga magsesyon. Ang sa probinsya sa Sugbo nagsigig panghambog nga richest province, may pinakamalambuon nga probinsya dai pero why live ang ilang sesyon? Mura man og wa may transparency. So karon kay nasugdan man ninyo niadto milabayng Lunes. Nag-live mga higala kay nagtuo sila mga kaigalaan nga ilang mapakauwawan si board member Borgonya. Straight to the point. Ni backfire man hinuon mga sukid tigpaminaw. Ni backfire. Nganong dili mo backfire mga higala? Isus Ginoo ko. Karon pa sila dipinsa nga ang integridad, ang pagka-independente mga higala sa provincial board kuno mo ni mauna. Dugay raman tawo nang wa mo dili mo independent gikan ni Governor Gwendolyn Garcia. Straight to the point. Karong buntaga bisag kung sa isultis gobernador mo man lang mo dayon. Naadi ay patanawa may transcript ninyo kuno be kung naa kuno yung mga tao din sakop sa provincial board nga ni supak sa gustong Gwen be. Pakita amin. Dugay ra nga nahimong rubber stamp. Unya karon kay ni ay 1.2 billion nga miingon sa Borgonya mahigala nga kini dili ko maapil pagpalabang ining usa ka binuang nga budget mga sukid tigpaminaw supplemental budget. Kisi-kisi sila kay kuno ang ilang integridad mo ni mauna. Unya tan-awa mang higalang credibility sa mga nanulti. Jesus Ginoo ko. Ni ay konbiktados pagpangawkaw na dod, konbiktados pagpangawkaw sa Sandigang Bayan. Unya mao'y musulti. Oy. Karong buntaga tagan-tanig pagtagad sa Banuban mahigalan nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. sa kauluhan, Senador Amy Marcos nagtuo nga pakyas na diha sa Senado ang impeachment batok ni Vice Presidente Sara Duterte. Straight to the point. Alang niya pasumangin na lang ang pag-usab-usab sa pizza. Tinuod na mahigala kay karon man ning adlaw day tuod no. Karong adlaw mo balik na ang sesyon mahigala kay mo move ni Senador Joel Villanueva nga iyang gi-move mahigala nga mo adjourn na mo balik sa Junto. Junto naman ron So magsugod ng impeachment, mo resume ng Senado, mag-discuss na sila labot mahigala sa articles of impeachment nga gi-file na dito sa Senate. Pero unsa man karong hapon or ugma, mingo man si Escudero nga isibog na to sa June 11. Sige naman ang tagsibog-sibog ani. O naingon sa Amy Marcos nga alang niya pasumangin na lang ang pag-usab-usab sa pizza sa pagsugod sa proceedings o mas maayong ang kuno na lang nga pildi na sa Senado ang impeachment. Straight to the point. At ang nagpagtagad rumontaga sa Banuban mahigalan nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. sa abroad usa ka gatos nga mga Pilipino nga kaparian nga na-assign sa Roma makigtagbo ni Pope Leo XIV karong Hunyo 12 didto sa Vatican. Straight to the point. Kini uban pang mga hisgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lugar. Sa kanunay DYHP #1. Kani ato o karon DYHP lang.